This is the program that brings hope to every heart. This is Touch of Hope. Nakasulay na ba mo nga matulog kilid sa kasada? Unsa inyong bation kung ang usa ka damgo nga maayahay nga kinabuhi magadala di ay ito og pait nga eksperyensya? Today on Touch of Hope, we will bring you a story of love and life. Let's be inspired through Janet and Jerome. Na tingala lang ko nga ang akong mga kauban sa LEAP training, kaya ako man ang technical working group ng training sa mga alive teachers from Lanao Sur. Dia sa VIP na held for 23 days. Alive means Arabic language and Islamic values education. So ang mga teachers gi-train sila dia sa VIP for 23 days. Now, ako ang technical working group. And then, mga middle na sa training, I noticed nga ang trainer nga isa, magsigi og paputos og food. Ingon ko nga, Elias, nga nga paputos man ka og food? Ingon siya, naamay pamili din ha, dok sa ubos nga, mag-asawa lagi ko no, na mga batang gagmay, aniwang na kuno kayong babae, gikan kuno sila sa Manila, niya na murag na loko daw sila og recruiter. Kaya they were promised kuno nga na-job sa Initaw pero wala di ay. Pag-abot na mo diri sa Mantika na nado ko ni trabaho nga ihatag niya sa kumbana, 11,000 ang sweldo, tapos libre na tanan, tapos napagid daw cash na ihatag sa advance na to. Pag-abot na mo diri, naghatag ni saya og 3,000 ra para na dito sa license. Kuan, standby ra mi diha pila 3 months. Nawala raman dayon sila diha sa mga kuyan. Anong nabot naman mo diri sa kuan, Cagayan de Oro? Wala naman may kabayad sa kuan, sa mga gipuyan niya sa Mantika og itagan ra mi niya og 3 months ra nga magpuyo mi dito nga libre. Muto na kay nag-ingon ko sa mga anhimid diri sa Cagayan de Oro kay daghan daw kuno kayo makatabang diri na makaulit ni sa Ambuang sa Cebu. Ya karon dyan, naabot naman mo diri. Unsa may yung panginabuhi pod para masustentuhan ninyo ang inyong pagkaon kada adlaw, mga ingana. Dili lang may gabo sa parking. Inadlong na mga kaon. Say na mo hatag 2, 5 sa wala. Then from then on, kada magkaon, magpaputos og good for 2. Morning, lunch, dinner. Hangtod nga na-intriga ko. One time to, akong gitanaw tuod na so akong giduulan nag-istorya mi. But then, wala kayo minadugay yung istorya kay nag-ulan niya. Nakita na ko mga bata nga maingo gid sa ulan. Kasi may nagtuklod sa inyong gikuha man to ninyo nga opportunity nga mo ani diri sa Mindanao para kuhaon to nga trabaho. I-try sa mga pagbuhin nga say kanang kinabuhi nga layo sa mga pamilya nga dili mi magsalig sa ilaha. So sa pagkita sa pamilya nga kaya na mo nga mabuhi nga wala sila. Kaya na mangitag trabaho nga wala sila. Kaya na mabuhi mong anak nga wala sila. Dili magsalig sa mga parents. I was thinking na kaluoy ba tong mga bata nga mabasa? And then, how about if mahuma na among training, who will give them the food? Hangtod nga, I remember, kinsa kay akong kanang i-inform about this. Ang nisantob sa akong una-una, Hope Channel. Kaya I've been there ba, mga twice or thrice na ko sa Hope Channel nga nag-guest. Putong, wala ko yung number ni Charm. Kaya ang contact na ako sa Hope Channel is Charm. I texted
Mr. Tarok because Mr. Tarok once was the principal of Charm. And then through that way, nahatag sa ako ang number ni Charm. Hangtod nga, motong gi-text na ko nga, Charm, pwede ba ko makikita sa imo ugma? Kay gusto ko makikistorya. Ug tuod man, mitubag ang touch of hope sa usa ka panginahanglan. Sa walay paglangan, mikalap og impormasyon ug mga detalye aron nga makita kung unsaon kini nga pamilya sa pagtabang. As team, unsa man gid inyong gusto nga makauli lang unta mi. Asa mo gusto mo uli sa Manila? And then na Cebu na lang mi ma'am kay naman akong papa Cebu. Pero sure ka nga naanganay mo niya oo. Karon kay mo man ninyong gusto nga makauli sa inyo. Tagaan mo na mo og ticket. Willing ba mo nga makauli jud sa inyo nga dapit? Oo. Oo, willing kayo. Gusto, dubi na kayo, may gusto mo ulit. Tungod sa dakong kahingawa sa mga kabataang gagmay ug sa kaikag nga matabangan sila, immediately giprocess ang mga kinahanglanon aron sila makadangat sa ilang Pinoy-anan sa Cebu. Apan sa dili pa sila mamauli, usa ka fellowship dinner ang nahimo nga timaan sa bagong relasyon. Isip man naghigala ang gidalit sa touch of hope sa tibuok pamilya. Magpasdagan kayong salamat sa Hope Channel kaya dili tungod sa ila na dili mi makauli sa mga. Usa ka malipayong panag-uban nga gisilyuhan sa mga pahiyom sa matag usa samtang sila na excite nga makauli sa ilang gihandom nga Pinoy-anan. Pero dagan mi lesson nga natun-an sa among pagkuan diri napadpad mi diri sa Cagayan. Dagan mi lesson nga natun-an ani nga amo ang kinabuhi nga dira ra mi nakatulog sa kalsada. Nya dagan kayong salamat sa Touch of Hope sa inyong tabang. Dagan salamat po sa Hope Channel sa pagtabang sa mo sa pag-uli sa mo sa Cebu. Being helpful is one of the things that Jesus taught to His disciples. As Christians, hinaut unta nga atong ma-apply ang pagkamatinabangon. This is Pat Sanes for Touch of Hope.